Dinipuntuhan karon mga kaposo atong mahinabi pinagi sa phone patch ang Mayor-elect sa Tacloban sa Lapu-Lapu si Mayor Ahong Chan. Mayor Chan, mayong hapon. Mayang hapon, Super Bob. Kining murag ang imong kontra silang press conference karon murag na-shock, unexpected kuno nila. Was that an well-organized and well-funded campaign, Mayor Chan? Well, Super Bob, nakita ginato no nga ang mga tao andam na gyud nga sa kausaban sa ato ang syudad sa Lapu-Lapu. Nakita nato ang tibuok barangay sa mainland nga 20% nangandoy gyud og kausaban. Asa nimo gawas ani? Asa nimo gi-attribute ang imong were you expecting well, of course, no, tanang kandidato mag-expect yung mga modaog sa imong bahin. Asa nimo gi-attribute ang maong kadaugan nimo, Mayor? Sa mainland gyud, Super Bob. Okay. So ang mga tao diyan may demand na gyud ang doon na change ug angay nang hulipan ang mga radasa nga for the past terms or years mo ay nagduma sa politika diya sa Mactan. Yes, makita ginato Super Bob no nga dili ba gyud sa iyo ang ato ang ipili no kay nakagamot na gyud siya sa mga labi na nga sa mga kabarangayan, labi na ayang mga machinery. Wa gitay lupig ta sa machinery o sa iyang resources na agid nila tanan apan masaligon ko no pinagi sa pagampo sa katawhan na makabot gyud ang gipanganloy nila nga kausaban sa amo ang syudad sa Lapu-Lapu. Doon na ba may suporta nimong barangay captain ni ato maong eleksyon? Doon na tayo usa ra gyud Super Bob out of the 30 barangays. Doon na tayo usa ka barangay captain nga nagasuporta kanato. Aha. What about the endorsement of President Duterte? Nakatampo ba tog dako sa imong kampanya o dining imong kadaugan karon? Yes, dako kay tong katabang siya Super Bob no. There's Duterte's magic no. O tayo gitawag Duterte's magic. There's a lot of supporters of President Vigo sa siyudad sa Lapu-Lapu nga ang tanang mga umbrella niya sa iyang partido sa PDP na naga-suporta kanato. Dako kayo tong tabang. So what about dito sa isla? Dako-dako ba kag botos nga nakuha dito? Actually, Super Bob, wa tay barangay nga nadagan ngadto sa isla no. Ngadto sa isla nabian tag mga almost 11,000. So dirita sa mainland gyud na mundo, didaog ta sa mainland og mga 32,000. Murag mao ni experience sad kaniadto ni katong mga midagan kaniadto murag diha sila sa isla gyud murag dihado kayo sila. May lang gani kay karon kay murag na recover nimo ang imong boto diri sa mainland. Yes, mao gid ato ang i-expect Super Bob no nga ngadto sa isla mag-islis doon gid ta tungod kay ang mga tao dito halos nakadawat gyud og mga honoraryo nya mahadlokon kayo ang mga tao ngadto. So diri sa mainland Super Bob ang mga tao nakita gid nila nga ang mga panginahanglan, ang mga problema nga giatubang nato sa ato ang syudad sa Lapu-Lapu, gusto gid nila nga mabag-o ang maong administrasyon. Okay, unsay may mga immediate concern and move nga ngay nimo i-address once makalingkod na ka, Mayor Chan? Well, unahon ginato Super Bob no kini problema nato sa atong hospital karon. Itong ato ang serbisyo sa atong hospital mao ginay gipangandoy sa katawhan kay butob sa ma-admit sa atong hospital i-refer man ngadto sa Vicente Soto. So ato gining tarungon ang ato ang hospital Super Bob para makater gid nato ang tanan nato makaigsunan nga mga upunganon. Ikaduha ato nang tarungon ang ato ang Lapu-Lapu City Public Market kay ang atong merkado karon na armalas karsada so mangita tag moderno nga merkado publiko. Unya kinig yung problema sa atong mga pobre, daghan kay tag mga pobre diri sa Super Bob nga namuyo as a squatter. We will implement the socialized housing in the city.
any plans to improve the tourism industry and investment sa sa imong sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga mo'y midagsa karon diha o mo na midaghan ang mga investors sa Mayor? Yes, ato nang Super Bob no kita ta sa mga kompanya diri sa ato ang syudad kay usa sa ato ang mga plano Super Bob ang paghatag og mga livelihood ngadto sa atong mga kaigsunan. So muhangyo ta ngadto sa mga industry companies especially sa diri sa MEPS o ngadto sa mga hotels nato nga atong itagag priority sa panarbaho ang mga uponganon. Mayor, I will give you the opportunity. Dako na kaning oportunidad nga magpasalamatan nimo ang imo mga nagsuporta nimo diha. Kay di man ka makabalik nila tagsa-tagsa aron sila pasalamatan. Go ahead, Mayor Chan. Sa akong mga kaigsunan nga mga uponganon, daghan kayong salamat sa inyong pagsalig, pagtabang ug pagsuporta kanako. Daghan sa kayong salamat sa inyong mga pag-ampo nga makabot kin nato ang ipangandoy nato nga kausaban sa atong syudad sa Lapu-Lapu. Ako manghinaot nga sa kanunay kita magtinabangay na human naman gyud ang eleksyon. Mangyo ko sa atong katbang we will work together hand in hand para sa kayuhan o kalambuan sa ato ang syudad sa Lapu-Lapu o para sa kinatibuk-an nga katawhang uponganon. Daghan kayong salamat. Thank you so much, Mayor, and congratulations.